One TV Patrol. Mayor Indy Waminal nagpasidaan sa publiko sa mitumaw nga fake FB account. Gipasidaan ni Mayor Indy Waminal gamit ang iyang original o official nga Facebook account nga magbantay sa baguhay lang mitumaw nga fake Facebook account. Sa iyang Facebook account, pinaagi sa text messages nga ang iyang FB account usara o nag-profile picture niini o naka-profile picture niini ang orange nga polo shirt. So kuhay sa bag-ong FB account nga mitumaw nga naka-white barong. Dili usab batuhan kung unsay gipang send niini nga mensaheng ma-receive sa mga FB friend o ma-friend request niini gumikan kay wala siya niini maghimo. Mabasa sa maong fake FB account nga nangita og napulo ka mga higala nga swerteng mahatagan kunuhay og pahalipay. Kung adunay ingon niini nga madawat nga mensahe dili tuuhan og i-report aron sa labing sayo nga panahon mapugngan og dili kini musangpot sa pagpangilan. One TV Patrol.